ang usa ka lalaki human mibangga ang gamaneho niining L300 ngadto sa estrada pasado alas 7 sa buntag Oktubre 7 tuig 2025 nga nahitabo sa National Highway Purok 5 San Vicente, Sumilao, Bukidnon. Naila ang biktima nga si alias Jason 31 anyos. Base sa inisyal nga investigasyon sa Sumilao PNP nga ang duha kasakyanan gikan sa Cagayan de Oro City. Pagabot sa dapit nga nahitabuan ni hunong matud pa ang estrada sa tubangan sa San Vicente Elementary School human gimanduan sa traffic enforcer nga ang mga sakyanan gitugutan nga moagi sa pikas direksyon. Human niadto ang nagsinabot nga L300 aksidenteng mibangga sa likod nga bahin sa estrada. Tungod niini nakaangkon og mga samad sa kalawasan ang biktima ug daling gidala sa Bukidnon Provincial Hospital sa Malaybalay City alang sa medikasyon. Dugang pa nga ang driver sa estrada ug nalambigit nga mga sakyanan ana sa kustodya sa Sumilao Municipal Police Station. Mga katropa, sa matag maneho nato sa atong mga sakyanan, dapat tinaw ang atong mga mata. Dapat walay sambol atong pananaw. Tumar kita mga katropa og Vision X Plus. Gikan na lamang sa 101.7 XFM Bukidnon alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Christian Bakyugon, XFM News.